Litson manok Bisaya guys. Habog boy. Palahi na punta kay murag nasumula na sa kuan. Nasumula na sa haluan. Mata rin. Kuan? Oh, balance kayo. I-hire pag yun yung mga tiglitson sa kuan, Kabasulanan Restaurant. Mao gini sila. Mao ni sila i-hire gyud. Oh. Mao gini sila yung mga master gyud. Pila ka tuig na ni sila litsonero sa Kabasulanan. Sige, Ya. kabasol. Oh. Sige. Kara ang litsonero sa Kabasulanan Restaurant. Ayaw na. Di basta-basta nga kuan ni. Itong bitaw. Di basta-basta ni among gi-hire. Pila ka tuig ni ng litson sa Kabasulanan Restaurant. Ipahawa mo Oo. lang. Karon na ni siya nibalik og luto kay gimingaw daw siya sa trabaho sa una. Be tan-aw na tuon sa resulta ni ahang kuan gyud tirada. Guys, luto na gyud ang atong litson manok Bisaya. Kay nasumula na sa haluan, palahi na punta, Bisayang manok na pud. Ano ba? Ini ko boy. Ari. Ako mo to eh. Lang! Apa lang? Luto isa na yun. Naisuka ng tuyo? Testing eh. Unsa bay lasa na eh. Murag ni gumkum. Eh? Murag andoks. Salam. Tibay gyud. Grabe. Lami be. Mayo gyud pagkatimpla. Bidaw. Unsa gyud ka tinuod? Ang sili. Murag baliwag o andoks ba? Grabe. Grabe guys. Murag karon pa jud ko nakabalo nga lami gyud ay ning litson nga Bisaya nga manok. Partang lami guys. Tara. Dali. Na. Okay, Lord, salamat kayo ani Lord. Salamat. Salamat. Nalang. Kasog akong kwano ya. Dabong. Kaon ng tuyo. Tama niya. Oo, hawan. Tulog ka ba? Ang balit niya. Gabi na ito. Ito namin naka human magluto. Nagkaumpisa namin kaon. Birahan may bulan. Balik ka ba? Masasawan guys, oh. Grabe. Halang. Suwabe kayo. So na jud ihamig vitamin iro. Di pa mi ato. Si Arting, si Lando dia si Lando tigtay kami Lando na dilo. Awan sila sa atay oy. Kumbaga sila Arting. Kasi Lando may nag Sigbasog batong atay. Abot atay. Sumbagay na doon lahat ng atay sa iro. Atawa yung Lando ni Arte ba? Medilo? Ako naman kasi Lando ito tiguan siya. Ako siya babayad ng iro daw ng ihaw-ihaw. Kamu sa luloy na lumang. Sige pa ihang na iro.
Naku, ilululoy. Iya dah guru. Sabi. Napuyo guna dog. Ato na pita kuan. Mga Tagalog ba nga ko ang hilig yung pagkaong iyo? Luloy. Luma. Naano na sa katong trabaho pa sila sa una niya. Hindi ka tuloy tapos kita dito sa kuwan. Kaya yung papagaga. Kuwan man. Kaya gusto namin itong tatay niya. Hilig pag mga iro ba? Ay, Lucano. Ay, ba lang? Ano ba? Oo ka. Mulugwa naman makatingog. Hindi. Sa sobrang lamig. Dumot ba, dumot? Sa sobrang lamig, dumot gini. Di ko nga madadada sa istorya kay na. Arang lami ah. Ay, istorya, lami na kayo. Kami kayong timplanan, di na kako nga. Murag mo istorya banat na kay. Lami kayo. Ah, ay. Bisayang manok. Diwis. Mga mukbangers, tagapin sa sapa. Apple na kung may tubig ko. Hmm. Ang hindi kagdagat ba? Iyanak ko mukhaon sa una. Inana ka? Murog na ko niya. Pinagulgol? Kanina, bumog man niya una. Yung buko. Kaya hurot mo na akong ipon. Ninunga ka og yung gahi. Nadugay mong usap. Ibon mong ngipon. Hindi makagabog dahil kagabog ba ng kuwan? Ang gabag nung sa una, kanong tiil. Nakuha na ka diyo. Pituhon pa yun. Tabukog lagi. Humok ba kayo? Mga bro, lugay dahil magdaot yung ipon. Inga na rin ganun. Eh, kaon! Man ako nagkaon. Na, pang tambok ni. Meron. Clean up yun guys. Lapit yun dahil Bisaya nga manok guys.